until now dili man mi ka kalawat o kumpisal Oh no. an dili nga amo ang pagsimba dili kompleto. Oh my God! Hello mga bay, mga kaisambingay, maayong adlaw, maayong buntag, maayong gabi. Atong ambuson ug interview ning bagong gikasal nato Tatay Renato Nay Ofelia. Hello, congratulations ninyo Nanay Ofelia, Tay Renato. Pwede ba kong maka-interview sa inyo kadiyot? Tay Renato ug Nay Ofelia, karon ako kay balong nga. After 28 years din nakasalmos diya sa Huwes. May kulang unsa may inyong gipangita? Okay, sige. Bukat man namo ang kasing-kasing Father kay until now dili man mi ka kalawat o kumpisal nga bugat sa mong kasing-kasing nga dili nga amo ang pagsimba dili kompleto. Okay. So, bugat kaayo sumaw ng rason, no? So, ang pangutanan nako Tay Renato, nganong magpaabot pa man mog 28 years, nganong karon pa mo ni mo nagdaka-decide og magpakasal sa simbahan? Nga bugat man kaayo, Tay Renato. Ako pwede ako Pwede matubag. ikaw. Kay Father, sad to say, nagtipon ni Renato nga dili maayong pagkapuan kay actually minyo man po. Yes, Father. Minyo ko, yes, Father niya. Kanang last year, namatay ang ako ang permero. Manang nakadesider ko nga time na nga magpakasal. Namatay siya last year. Yes, sir. Pero dugay nang nagbuwag. Yes, Father. Mga Dugay pila ka na. tuig naman mong nagbuwag ato. Almost sa 28 sa kumpares murag 3 years naman ni nakatipo nato nga walay klaro off and on. Yeah. Nya wala murag 25 years sad mi nga wala na. Dugay na sa sayang kagalimong pamilya. Ang katong lalaki. Yes, Father. Naguna-una jud ay ang lalaki, no? Oh, yes. Una-una ang istorya na Ofelia sa akong nasabtan, naminyo mo to? 20. Naminyo mo 20 pero after 3 years makabilang bahay ang iyahang bana. Niyahuman after adto nagkaila sad sila ni Tatay Renato 27. for 27 years. Nag-ipon na mo, nag-civil wed sila. Yeah. Nag-civil wed sila pero wala mo usay proseso ninyo adto wala. Wala. Sa simbahan kasado mo adto. Oh, yes. Nga kasado sila sa simbahan, although mga kaigsunan, no, matay naman ang iyahang bago raw namatay iyang bana last year. So mao na nga sa ilang panagtipon, no, ilang gihimo nga gidala nila sa altar sa simbahan. Pwede da maminyo kung namatay ang imong paris? Tubagon ka na ni Father Charles Grandin. Mao niyang tubag. If someone was married and his or her spouse dies, the widow or widower is considered free to marry. Should the person at some point decide to get married again, the parish priest might ask for a copy of the death certificate or a copy of the obituary or testimony that the first spouse has passed away. Otherwise, everything else would be the same as any other wedding preparation. Ugusabag Canon Law 1067 ni bahimug at gayud nga kinahanglan ma-establish no ang norms about examination of spouses nga kinahanglan tan-awon pag-ayod diligently nga mabantayan gayud nga kinahanglan walay makalapas diha sa bala. Ug kung walay mga impediments, ang pastor ang pari mutabang sa pagpahigayon ni ninyo karon nga official na gyud mo, no? Uban pila inyong anak? Isa ra Father, 21 years old. Usa ka buok nya. Wala pay apo. Wala. Wala pay apo. Sige lang no kay mao na siya, grasya sa Dios ang tanan, no. Salamat kaayo nga gidawat yun ninyo ang sakramento sa kaminyoon. Nga mao'y maghatag og inspirasyon sa kadaghanan karon nga daghan kay nagpuyo-puyo. So asa mo diri gid mo